Cross my heart and fly away in this crazy Uy! quarantine. Uy, Minda! Sa ba? Sa iwan mo nang hipos o ginalay, uy. Uga naman, alam mo pa, gabian pa ni mong uga na. Umok na madiri. Wala mong quarantine mo, mag-quarantine ka dahil. Mga buog tubig, no? Kasirado sa mua. Kasulod, naglagot ng porok leader na mo. Dili ko. Pabumba mo, patao mo, bumba, di mo si panguan diri pa. Okay, oo, uy. Ang gadala mo virus. Kisa din ang bumba diha. Barangay. Oo. Parang nasa totonan, nang magyaw-yamang ka. Asa may mong amo, rest day ni mo ro? Uday ka balo. Asa di siya? Naman siya Davao. Asa magdapo? Nasa balay dito? Gaga ka na, lockdown ngayon, di siya kasulod diri. Bilin siya dadto. Ang pagam niya. Di pa gikay ko sa katan, kaya naka-advance na kung tulo ka bulan. Mayroon po, para di kay kasaba ka diri. Siya ang hinungdan sa mga kagubot diri sa akong barangay. Ikaw po, no? Di na ta magsultig mga anak, bakit? Lockdown na gamin, tinanakit gapon ng mata ng mga kuan. Mayroon niya, oy. Wala siya, siya pangaway sa Ano yung book, oy? bagong ano, color. Ay, nakabalitan na ka? Kasi balita. Mahatag man daw ang gobyerno. Lagi daw 8,000. 8,000 niya. Excited ako. Yung charing. Dagan kong paliton dyan ba, Chay. Kaya nag-order ba ko sa Lazada. Dagan ko gi-order, wa pa lang 8,000 na ako gi-order para cash on delivery ba to. Ay, bunggo. Nag-order. Asa kung sige order mo? Mga rice cooker, mga bag occasion. Mga bagong bugas, di ato pang lutuon. Buba ng rice Banto cooker. pa na kay bagong bugas. Sa nawong na. Ay, sa naong di ay na. Kasi mong gipalito sa 8,000. Kuon, shopping na ko. Uy, May pa- shopping na ko. Tapos, patad ko last to. Basta hindi makadaog ta. Dito nuluto. Nya, birthday ba sa akong ex-ugma? Ay, Mag-inom-inom ni gamay. Sige, Ay, sige, sa sige. bakit? Bawal ba yun? Gani. Bawal ba daw mag-inom-inom? Sige ko. Later ko maabot na itong mga tanong. Kaya ako excited. Guniti sa good. Bugat kayo. Saan ka man ako ni? Sa may check ka. Kuon, kanang, yung paminaw ba? Muuli daw siya, di na. Sa lockdown pa. Nag-post man to. Sige. Nag-post siya nga. Di klaro ilang mga kuan na to, ilang mga silinyan kay gawas do siya, maalaan do siya kuan lagi do. Na chismis pet nga PUA siya. If ay nang gimingaw na to na to. Gimingaw kaniya. Medyo sa mga away-away. Para ro, tay away-away sa mga away tang dunga. At least di ba kanang kampante kita maglakaw-lakaw kay wala tay problema. Gani. Ito sa nasa sulit sa balaya. Mga ba pa tubig uy. Hindi, piluan na lang po na. Mamisbis pa ko bulak. Sige sige. Ayo! Ayun, ay tao. Masa day ko? Ay, hello. Ay, may hapon di ay. Si Ato. Nadi may hatagamay Lazada na, Lazada. Dili. sa gobyerno din siya. Ay, ayuda! Ah. Yung Salome! Ayuda! Pasod na. Uy, dali mo, nag-soft drinks na mo? Ay, pasod na. Dali mo, dali mo. Bawal daw. Hindi lang jud ni kay bawal siya Kinsa sa si Salome? Siya! Ah, ikaw din si Salome. Si ano? Minda. Minda. Ay, Minda, na kay ano. Nakay tinapa ko. Oh, Lala ka mong tanod. Thank you so much. Lala kay Permahan Diri Gamay. Thank you so much. First wave ni siya. Thank you. Salamat. Natulak lang ta sa ikaduha. Si Salome. Bugas po, bugas. Na kay 8,000 na cash. 8,000 jud siya. Ihapa. Hello? 1 What? 2 3 Ako na ihapdi. 4 5 6 7 8. Wala jud nagiugom sa gobyerno ha. Pero Lala wait kay sa wait. Permahan Gamay. Wait lang, kadali lang. Wait lang. Salamat. Manong wala ko'y bugas. Kuan man siya kanang Ano ako 8,000? ay ani man gud ni siya kanang kuan jud ni siya kay datuon man gud siya nya tapos ikaw pobre man ka di ba? Di ba kuan man kakatabang man ka ni ano? Ni Ising, Ising? oo. Oo. Ikaw ang gi-aprobahan sa gobyerno. Kunya ako, amo ko'y trabaho. OFW man gud imong bana, di ba? Huwag ko'y trabaho. Sa dayda dito, walay COVID po dito. Lockdown po na kung bana. Dili mao jud siya ang kuan patakaran sa gobyerno karon basta nay OFW dili na siya tagaan og kuan Sa sa maaprubahan. Hala, dili ko palabot kay Bayo na lang ta. Dili sa nag-expect man gud ni nga nay bugas o tinapa or corned beef man lang. O sige, inani na lang. Abi nang 8,000. Ayos, Ay, daghan man din mo bagot-bot, oy. Ay, tunga na lang mo sa inani niya. Tunga na lang pud mo sa ano. Umay pa. O, Tunga ano lang na lang, sa araw na lang. Kami pa magud magkuan sa inyo, mag-adjust. Compound ramong good, may tunga na lang ta. Dili man gud paminaw sa mo dapat before mo nangadto diri sa mo i-sure ninyo nga matagaan tanan. Murag gipili ra man gud ninyo para na karon wala siya gitagaan niya. Feel ako gina-base niyo sa nangong kay kani murag pini-cover yung Dili, gitagaan. ani man gud ni siya kay Ginabase pod sa mo kay dapat dai bugas. Oh. Bugas. Sa mong naong Nakaperma na baya mo, ma'am.
Ay, wala. Ay namin may touch good diha, pwede man na siya usabon. Pero dili ka sang ayon ang 1,000 sa imuha lang. Isang ayon man pero kulangan magugbugas. Unsa man namong kaunon? Tunga lang gay mo bugo man day mong duwa di ay. Guwapa man siya. Dagan man kung bayro nun duwa. ba? Dagan kung bayro nun Ay ba? dili jud ko sugot nga tungaan kay. Ano mag-ibayad ko ni Wala man ang OFW man gud imuhan bana. Oo. So siya Nga, kay nadig wala siya man gipa- gud trabaho iyang bana, wala siya trabaho so kailangan niya siya 8,000. Kunya kung ba na nagipahatod sa kong kwarta, di ba wala? Oo. So, ang kaunon ani Ron. Si kung gusto mo yung ana, Oh. magtunga na lang ta. Ay dili pa ko Sabay musugot nga magtunga, magtunga, dili tunga. musugot. Nakakuha naman gud ni, layo pa, pero nakabalon jud ko nga manghatag ang gobyerno, layo pa. Amo naman gud nang gikuan gina na may bayro nun ani tanan ba. So nagreklamo jud mo, duha. O di mi palabot. Di. Kami sa Ay ayos itasan, sa kanang- ni perma naman mi. Di naman Wala mako. ka ni perma sa 1,000. Uy, hawa na siya naman mo. sila. Social distancing naman kay taan. Nami kalapatan mag social distancing. Hawa na mo, okay na ni. Ano Okay sige, na. unsa Ayun man? na, ayun na. Bawi yung pag Sige na. Unsa man? Okay na sa okay na. Wait lang. na lang Di ba- namo ma. Abi na lang. Wait sa mamo para maklear lang namo ba kay Kamu pa'y taga-ano, kamu pa'y mong bagot-but. Mao mo dyan na yung mga patakaran, kuan. mao na Oh! patakaran. Napapadyod walay corn beef. Na-convert, ana. Uy, di ba yan ko nagkakaong tinapa? ang di ka kakaw pinapa? Dili. Di nakitaan magay Ay, ka. na-convert. Ibas yun ta sa beauty. Beef loaf man. Ay gilamig gas awa. Sugar na kay Gilamig gas gamig. inyong giplo. Napakanog lamigan. Okay naman na. Pare man gusto inyong mga naw, mag-yan. Dala sagod. Ay ani na lang. Ah. 8,000. Kana mang para maklaro lang no ba kay para lisod magud bag-expect ni nga. Wala di ay. Kang sa mo muhatag og usab di kay duha man daw Oh, muhatag. basig na isa ka na gayo. So magdepende ra ta sa gobyerno. Depende ra sa Depende ra gobyerno. kaayo. Depende kung sige man kung magbagot-bot duwa niya, sige mo kuan mo rag dili na mo tagaan. Kay sige mo away duwa. Kinsa Abi di- na lang basi ising na lang mo tagaan dito sa Kinsa Davao. di nag-survey ani? Sa Kami, gobyerno. gobyerno. Ya, ikaw man dapat ang kailangan jod kay Kay katabang. pobre ba ya kano katabang ba ya kani ising so tagaan kan ya 1,000 si kani kay datuon man siya nga dagdag iyag bugasan. Katabang Oh, naman ano sa siya? beauty na. Pero ako man magkareklamuhan, pwede man namo, pwede jud may ma-report, pwede ko mag-post sa Facebook. Ay, ano na Wala lang ni ma'am. bugas. Kung Ano gusto naman ka mo report, ato na lang ta sa barangay. Oo, ano na. Dito na lang pagreklamo kang kapitan. Ay sa iyapon ka. Kung gusto ka, bawion na lang namo na. Sige mo, ato lang ugma sa barangay kay. Namin ni karapatan mo reklamo kay. Oh. Lain walay bugas, Kung gusto lain jud kay ka, walay Ani na lang, bugas. Ato na lang sa kapitan. ani na lang kung nagreklamo man mong duha, mato mo sa barangay gyapon, ambi na lang na tanan. Abi na Ayo, lang. ayo, ayo. Sige, di namin Okay mo na lang reklamo. Magreklamo magyapon, kami magyapon sa daan ani mga Wala kuan. ang kwarta na. Kamu ba'y tagaan anak? Grabe Wala kung nga kaayo na mo. din, ma'am. Tanan na, uy. Tanan na. Dili na namin mo reklamo. Kamu Ayun, ba'y Biplop na lang ma'am. Ma'am, biplop. Tama, tama. Biplop. Wa kay kaunon buanga ka. Si kagyaw yung buanga ka. Nanong taka 8,000. ikaw maganda reklamo ganit ka nga wala ka 8,000. Bugas naman ang gikuan mo. Tunga lang kita tong 4K. Tagaan ti kag bugas og itlog. Gusto ba biplop? Ako ginasisi ning perminti. Pasa to dito. Buanga ka, wala kitang gikaon. Chusi-chusi pa kang buanga ka kay gusto ka mag-shopping-shopping guro. 8,000. Te, Sama, reklamo pa mo. dili Dili, Dili, ikaw, no? Di na dyan may mo Pundi ka sa reklamo. katanan. Buang man day mo. Kamu ba'y tagaan kay mga pobre kay mga naong. Sige, Oh, hatag manay na mo lang siya nga. kay Kuan. Tapos ang Oh, cash. ano, na pa, Tumulog iwasan. yung gitest na gitamo kung Iwa asa. pa balik. Palihog. Gitest lang. 1,000 ha. O, tunga na lang mo. Ay ako na tunga. Ay, tunga na lang mo bi kay ihatag na ko kami dakan. Atong palawan ugma. Atong palawan. Pagkuan na lang mo. 8,000 man ni. Ako na lang. Sige na, ako na lang. Kaya ako man ni pirma diha. Tagaan na lang kami. Nya, wala siya. Wala min. Wala min. Bisag tip So, lang, tip wala na lang. reklamo? Wala ni reklamo ikaw mo Kay reklamo. kung mo reklamo sa kapitan na lang ta mo reklamo. Ay, Amo, mga wala pa mo wala mo na wala mo tagaan. tagaan. 8,000. Di ba ginabase man sa Nawong. ang taga O di 8,000? ba pangit pug ka? Dapat tagaan. Ay, ay, tagaan. pag-personal. Ay, wala. So, wala ko. Tara na. Kasi mo balos pa na. O, say, back to me. Bye-bye mo. Oy, thank you so much dai ha. Ina si Kapitan, salamat. Sige, sige. Kung namin reklamo ato na barangay ha. NFA ni, NFA. Paminaw sa F1 na. basig na mo sa ihatag ba ka ng double diamond nga bugas bi ha? Unahan mi ha sa Ingnan lista. mo naman ni, ingnan naman si kapitan ha. Sige, sige. Nalala mo. Maunahon mo. Salamat Kay mga reklamador, manggod kayo mo. Ay, pero kamo ng mga basher, no? Sige, unahon ka na mo kay namo mo. Sige. Kay mga basher man mo mga naon. Kaon mo ha, kaon-kaon. Oh, kung mong naon, oh, Nakadawat, mga bugas. nakadawat mag 8,000 wala. Wala. Kaluoy. Yes. Mas sobra pa mo anak. Tanaw yung panit lagom na kay mo. Hoy, Hoy, real talk dito. Simong bulag sa adlaw.
Gastos kay kay, pabarangay ka. Bugas gihatag 2 ka kilo. Unsa man ni 2 ka adlaw? At least gitagaan mo. At least. Che. Bye. Bugaan man day ka. Buro. Mukuan man day ka. Kami pa'y mong hatag, kami pa'y mukuan. Mga buang, mga bayuta ba? Mga buang, mga bayot. Mga taga-barangay, walay ligo. 4,000 Asa ba kay basig tiki ni? Labi Ilatan. ko Lazada pa abutay man na. Dahil kung di na ko tumabayran, madaot ang pangalan. Uy ma'am, paminaw sa ano? Kasi Cash nagpirma on sa bugas. Ikaw. Sa bugas. Ako. Kasi nagpirma sa kwarta. Ikaw. O di ako. Sino Ano mga ba hayo ba? makagbahin-bayot na unsa ka diha? Sige, i-report ka sa barangay Buanga ka, nagainom ba mo sa yung balay Buanga ka, ha? Dagang kay kag barkaga na ginapaad to dara. Uy, wala I-report jud ta mo. Wala kay ebidensya. Wala ma'am. ebidensya. Wala Nag-live kay ka sa Facebook. Wala kay ebidensya ma'am nga nag-inom-inom mi dito. Kani paminaw man gud ha. Kaning 5,000 i-shopping na nako ni kay birthday bis akong ex ugma nung. 1,000 lang. So? 1,000. Ano mga makag 1,000? Yung Lazada ba padulong na ugma. Wala ko labot anang Lazada nimo bayot. Dapat nagpaluloy ka dito sa gobyerno para tagaan ka. Sige na 1,000 lang. Ano sa dako bi? Kung tinuod ba mo ta? Tinuod lagi. Iki na kaning tinuod doon daw. Sige, sumuti kay shopping ra na nimo. Oh. Tuuhan kaya ka? Ikaw, ang pangit nimo Buanga ka. Oh, may salita. Oh, gawas na diribi di ba ninyong balay? Naman kila. Uy, pareha ta diri bayot, compound ta diri. Katok. Shit.